Sa dugay ng saad sa mga propeta, gikan pa kang Isayas nga gisulti na. Sa takna nga gitakda sa Amahan, ang Mesiyas matawo. Ang pulong sa Diyos wala gayon mapakiyas, bisan tuig milabay na tuman sa oras. Sa Bethlehem sa gamay pasungan, ang hari sa tanang hari gipadayag sa Gugma sa Dios nga labaw sa tanan, iyang gibiyaan ang langit nung puloy anan. Nagpakatawo siya alang kanato, aron ang makasasala maluwas gikan sa silot. Dili tungod kay takos kita, apan tungod sa dakong gugma niya. Ang anak sa Dios gipadala, aron kita mabuhi yung may paglaom nga walay katapusan. Ikalipay nato ang pagkatawo ni Cristo Jesus, kay pinaagi kaniya kita naluwas ug gitubos. Himaya sa Dios sa kahitasan, kay ang kaluwasan sa katawan gipadayag karon. Ang labing dakong gasa nga gihatag, dili bulawan, dili bahandi, kundili ang anak niya nga walay sala, nga magluwas sa kalibutan, pinaagi sa krus. Si Jesus ang gasa nga gihatag, ang kahayag sa kangit-ngit, ang dalan sa kaluwasan. Sa iyang ngalan anaa ang kinabuhi, ug kalinaw nga walay katapusan. Ikalipay nato ang pagkatawo ni Cristo Jesus, kay pinaagi kaniya kita naluwas ug gitubos. Himaya sa Dios sa kahitasan, kay ang kaluwasan sa katawan gipadayag na karon. Ikalipay nato ang pagkatawo ni Cristo Jesus, kay pinaagi kaniya kita naluwas ug gitubos. Himaya sa Dios sa kahitasan, kay ang kaluwasan sa katawan ipadayag na karon. Ikalipay nato